Welcome to Bambantay, Union, Claveria. Inte agala iti barang bangken an napot. Kita nyo mo, ti dalan, Bambantay. Pak, pak, pak. Ado pa lablabig. Ni sabitak pa eh. Tiyo, nanti mga angkol. Ngayon ka na po. So, isirigrigat. Asa, mabibeg ka? Dito yung tingong kunada nga annapot. Kita nyo ani. Dito iti tangkanan. Dito iti alaon. So akala tayo sang kadangan lang. Dakil mo ti dangan kong dito ratan. Rantay na. Annapet. Dito kita. May sapela na ala. Nalawa pa iti bantay. Tapi sini. Makita na. Nakadoon. Nakaupatan. Duda, nagpakita dan. Kadun, anti, angkel. Annapot. Doon, pagkita dan. Dami basit ta. Ngapay? Ay, di dyan. Pini. Coming down. Ngapay? Pini. Tani, wap. Ornong tito la tomat adon. Itoy. Ay ko. Alan amin. Ang bagi gobyerno ito eh. Ay. Si dam to. Diyan to. Diyan eh. Ora. Diyan na. Dami batit. Ngapay? Yabi na. Ito eh. Diyan na kita. Yan. So mati kong kunada nga barambang makampay nito eh. Nayon tanton annapet ken barangbang naimas nga isalad. Ay. Napay dyan eh. Dumasida dito kabakiran. Ano sa laki kita. Ado na ala tayo nga annapot. Apo, ado may bulo na nga napoy dito na. Ikam ti kamatis kim bugong na eh. Makita yo, tinagalalak na eh. Bambantay. Dito eh, bantay ti Claveria. Nay. Nagawit tayo nga ro doon. Tayo tayo, luto dito eh. Testingan tayo mantiraman na. Mamaya mo lang. Dumalat eh. May bulo na nga. Inapoy. Tayo. Madama imaritan dito naala tayo nga annapet. Kita tayo man no anamad lati raman na. Ngam ti kuladay kan ti bugoong ken kamatis. Nay. Ito ka kasinsing kano iti pako.
Jadi pako, mostly, maalat igigit ti tamtambak, takarkarayan, kadatal-talon, dito yung makat, alamat jay, kabak-bakiran. May maritan tayo, dito ang lapit, baby. Oh. Tingnan, bugwalan sa atin di luto. Kisok tayo, tay, ang lapit. Drain. Pagkalan tepe lang. Ta. Kapuno yun. Sa may pitak dito na eh. Wow! Punoy kami. Ni kamatis, may latamot. Mantay, unday. Oh, unday. Testing. Alantay dita. Kasta. Sa tayo. Daramudom dito'y bugoong. Po. Taan na yun. Pak. Masuk. Po. Lima ha? Aglumaga naman tip ako. Aglumaga lima. Mahal permi. Alar anti mga kal ituloy ko man pera ti mga permi na kami mas din eh. Ang napot.